Pito ka medical personnel sa usa ka ospital sa Tagum City, Davao del Norte gikasuhan si NBI 11 human malambigit sa pagpanikas sa Philhealth. Ato ibalik si Jandy Esteban. Sa report sa NBI 11, pito ka medical personnel sa usa ka ospital sa Tagum City, Davao del Norte ang gipasakahan og kasong estafa through falsification of public documents. Base sa investigasyon sa NBI, ginapagrabe nila ang sakit sa pasyente aron makakuha og mas dakong reimbursement sa Philhealth. Kini ang ginatawag nga Upcasing scheme. Ang Philhealth Region 11 mupasaka usab sila og administrative case batok sa maong ospital ug sa pito ka medical personnel. Gani karong tuiga lang miabot na sa 518 ka fact-finding investigation report ang ilang gipadala sa central office kalabot sa mga anomalya nga gilambigitan sa mga ospital sa Davao Region. With the recent action naman ng NBI, this is a result naman ng aming cooperation and our stand against fraud, especially sa mga hospital na gumagawa po nito. But with this ongoing investigation, ma'am, we assure the public that members' welfare is yung utmost priority ng ating opisina. 10,000 hangtod 11,000 pesos ang average payment sa ahensya matag claim o gilaumang musaka kini tungod sa COVID-19 benefit package. Pero sa karon wala pay nabayran ang Philhealth Region 11 nga COVID-19 claims. Gumikan ilaha pa kining review aron masigurong sakto ang ilahang ginabayran. Tawag natin dyan NPR or Medical Prepayment Review. So before we pay, dadaan muna siya sa doktor to evaluate, no? So we ask for the clinical charge sa hospital just to make sure na talagang yung kiniklaim nila is tama. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.